Wala nung iugukod sa militar ang mga rebeldeng New People's Army dito sa Zamboanga del Sur nga gikasangka sa mga sundalo sukad pa ni adtong Biyernes. Si Jong Cajon adunay detalye. Jong? Medyo gihimo karon ang massive deployment sa Benihan Kins ubos sa 1st Infantry Tabak Division pagukod sa mga rebelde nga unang gikasangka sa mga sundalo dito sa lungsod sa Tigbao niadtong Biyernes. Nasamdan ang usa ka sundalo sa maong panagsangka. Kagahapon gikasangka sa 14th Division Liquidizers Company ang wala matinong ginaganon sa mga rebelde. Matod ni Tabak Division Commander Brigadier General Geraldo Barrientos Jr., hindi nila lungan ang pagsubay sa mga nahimutangan sa mga rebelde bisan asa kini nagtago. Ipasabot ni Barrientos nga mao kini ang grupo sa mga rebelde nga midisarma sa mga sakop sa Tigbao Police Station ngatong 2012. Minjo? Daghang salamat, Jong Cajon, reporting gikan Pagadian City.